pusingan diri guys, posing ta diri dapita guys, kay para natay remembrance ba, ano sa pa ta diri makabalik pohon. Di ta magtel kung kanus mao na mag picture picture sa ta diri bisag ginagmay lang. Oh, posing guys na needs diri guys. Doon na day kaya diri 360. 360 per masip. Kuya, wasa nilagingan sa 360. 360 man ang view. View. Tuyok iba, tuyok. Mao di ay, ang view di ay, murag 360 gito yung tuyok. Gito jok. Guys, kung nadonggan ninyo ron guys. Nakaroon sa tuburan, guys. Ay. Malipagtas pa yung Ba, as ni nanay dia oy. Kung mabangga to trending na yung video. Sige ka mag-video nga nag-drive ka man. Ano ba yung result din it? Ha? Ayaw pag sige, video ka nag-drive. Video. Nagdaan. Pero, liyon, hindi kaya. Ayan, ato na babawi, magkano na yung babaw. Dagan sila kaming bata para lang makanas 360. Ay, taga-tira, ano to eh. Ay, magkaksan yang gikas syudad ka rin ito. Taga-dira dahil sila. Wala dahil sila mo anak kay para magkita. Cebu, Philippines. Sus, morosi pag mo niagian. Mulakaw lagi ko. Nuang kadang. Oy, katungason ba ani oy? Ako dapat. Tara, Ngayon eh. ayaw. Na nabuang na, maatras ganita. Simbak ko. Diba ito sa mga likunon? Hindi yung tungka. Ito. May pang-di driver naka huna-huna pati. Honda na. After ito nga ito. Itong dahilo. Barter ni mo nga. Pati kay ilaha murag all stock. Sige na ba? Ha? Dam! Dam! Magtakilid mo na siya. Ang Mario? Nag-un na. Hi, Dam! Hi! Kagaraan. Madam, lagana ning madam ay nabot mag 360 per masi. 360 tuburan. Hi, Dam. Magkagmayang kuwan eh, ginang. Hi, guys. Hi, guys. Naas madam sa tuburan 360, guys. Tawag ko? Hi, guys. Hi, guys. Hi guys. Dugay pa inyo? Ano naman, ato na ka? Siguro untang, hindi mo na ka ano. Ang mga gusto lang dito. Ha? Ato sud. Ay, mangapit. Ano? Nakaw na. Kita na din. Oh, video mo din, di? Ay, video mo din, ay. Naglobat man ko, G.
Ah, nag-doon sila. Picture ko di Aji, oh. Sa Tuburan 360. Dira. Dira. Picture ko diri Aji, oh.